ito siya, uy, si tata, bakit ang maninda og sudaan? Kaikat gini mo to. Uy, pare, kinignaw ko eh! Ganina kita tika nga galuya-luya pero pagkakita ni mong iyok-iyok mo na kag na-energetic. Kita mo muna siyo kuya kumingon, uy, bakita ko na, bit? Ang lamay ka naglawas ti. Ah, di ay! Agad katugod si Dennis good katong taga Cabrera compound. Ay, Lamig lagi iyok-iyok. masiyok ko tao mo kung kita na Ano ba tas Cabrera? Saba mo dira oy. Yata na. Kandi nga to gipangita diri sige mo. Istorya dira glaki. Naunsa man mong duha oy? Kiat ng mga naong yung duha da. Imbis nindot unta kayo ang atong pagkuyog diri. Tay! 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 Kanding tay! Tay! Kanding tay! Saba mo dira oy! Si kanding! Paghinay mo! Kanding! Kanding! Kanding na yun! Dali na yun! Mauna ni tay! Mauna ni. Ato dito tay! Dali din tay! Dali mo! Dagda na ro! Ato dito nga lang! Pagbaybayo din agot! Suki! Suki ka! Ato din dito mo! Pagbaybayo din! Naklak, lipot! Stop niya, lipot! Hasta daghanang migukod sa kanding, ma'am. Wa gyud nahimo oy. Abtiking kanding nga kusukim dagan. Oh, sige rin na layoy, madakpan na na. Unya, ayaw lang jud og palta sa pagsunod-sunod sa mga tao ha. Kaya aron matuman nimo nga akong sugo. Kaya na kanunay sa akong una-una, ma'am. Ug di ko na pakyasan ug mahimo ko lang. Nyalay, pagbantay gid bayaan akong agaw nga maldito ha. Kaya di ba yun napalupig? Ay kabala ka, ma'am. Ako na lang muli kaya na imong gagawin ng nilalig batasan. Unya, ug doon na ganay kay mabantayan nga sukwahi sa akong tinguha. Sulti igidayon ko lay ha. Sige, ma'am. Nakahibaw ba ka na lay ka ng mga istorya sa mga tao ba nga doon ako ni bata nga nakahikap sa kanding? Oo, ma'am. Nakahibaw ko. Sinisidro bitay nagsulti, ana. Unya, kaila ka sa bata. Oo, ma'am. Kaila. Ngana lang tong David. Doon na si David din sa ato. Wa man na diri nagpuyo, ma'am. Asa man di ay? Tapos manipis. Anong day, ma'am? Gusto ko bang apila na nimo paniid ng bataan? Kay nagduda gyud ko nga duna gyud gusto mo pahimo sa anak niya aron pakabangon sa pagpangita sa kanting. Panid-i gyud ng bata alay ha. Unya og matuma na gyud ni nato lay, mahuma na gyud ning tanan. Maabot gyud mo ang grasya sa Ginoo. Oh, yes. Pwede yung gubutas mga tao to eh. Kitaan lang kanding pero wag ay nakahimos pagdakop. Idlas mo guro tong kadinga sir. Mo lagi. Mga katong bata nga gingan lag David. Nagtuko nga katabang ito na to. Mao lagi. Ta. Unya unsaon sa ning bata nga idlas masab kayo? Mura magkanding. Unya. Wag ini mo abte. Wagi sir oy. Kaduhan lang ko nagbalik-balik dito. Ang ginikanap just bata akong kasabot. Aron ang bata mo duol. Ruwa gyud oy. Mo ba? Ang ginikanan sir, mao yun man. Pero ang bata nga si David, di gyud oy. Kita nagtingal. Lagaw. Balik ka dito. Tanyagi. Ingna nga kung madakpan ng ganding, dunay dugang premyo. Ah, doon ako. Pero pila man sa ito isuhol sir, kung matubang nimong bata. Mauni ron. Ingna, sa gatos adlaw. O sir, Uy, kabayo ba? Ihapit na ditong Tomas. o sir.
Ay, baboy. Ay. Ugma bon. Ako na tong gingna ng bata. Sugod ugma, kuyog siya nato sa pagpangita sa kanding. Nya ako siyang gibauran nga magpalayo lang nato. Nya di siya magpakita ni Sir Marlon. Basta ugma ha. Ugma pero nangayo na ba to siya baon? Baon? Nga magsunod-sunod siya na to? Kung may katarungan man sa siya mga ibaon kay tibok adlaw magatamangita. Niya, sa may pabaw na to niya. Wa magay tayo baon gani. Mga o naman lang gani ang tatagbayabas. Ay, palitan lang ko na tog duha ka puso god. Kung may puso dahil ay hulya no. Man lang ba baon-baon niya. Kung di, hapitag minat yan. Ano man? Mukha tagis na. Anak ka na eh. Ang hupong na lang ng naong ni mo si kinaon na ng pagkaos minatay. Ya, puso lang. Huwag sudan. Palit lang kung tagbuhat bulinaw duha ka buok. Nya kita, atong sudan sa buhat bulinaw, tungaon na tong usa. Nya iya ang usa. Taginot ba? Kung gusto ka magdaginot, tuwaho na siyang bulinaw. Ang sabaw may imuha. Ang unod amua. Sabi ka, unya, nakikwarta. Ah, bitaw, nakoy 30 dito. Sakto na siguro to eh. Gis ang puso, balig 20 buhat bulinaw. O na. Tinatampas mo. Oh, ikaw bahala. Basta, wako'y diyot diri ha. Anay problema ay, magkakaot, di taglubganan di ay. Naman ko na yung bagong namatay na hilos buriring. Dito? Kwarta taron. Kinuod kita namon nga namatay sa buriring? O lagi. Kay paghigop niya sa buriring, pagkaon niya, niburot man na patay. Ang buriring? Hindi, ang tao. At doon lang niya to nako kay ngay tag-advance daan. Ay, di tama kay advance eh. Maikog ta. O gani ni kaon na lang to siya buriring. Kay way kapalit og sudan. O siguro tong namatay. Eh, mo paging pangayuag advance. O, kung di mo hatag, di na ito pugson god. Juan, murag doon ako nabalakan. Asa man na? Nagtuo gid ko. Kaya na Sir Marlon, nagtinguha sab na ni David. Ah, sa man na ana? Tutalain mo nga to ah. Wala siya. Di ba? Tingalig mahibaw siya. Nagyuban-uban na to si David. Tingalig masuko na po siya. Di siya angay masuko na to eh. Kaya mo sa tang gisugo sa pagpangita sa kanding. Mao lagi. Ang ako lang ba, tingalig mahibaw siya. Nga kung unsay atong plano, mao sa iyang plano. Nya, sa atin na nato. Ah, bahala na siya eh. Basta nga tong tuyo, maong pagdakop sa kanding. Yang nakanindot sa tong tuyo, atuon na ang kanding. Di na ito isabas-sabas lain, para kita rebulahan. Ay, bahala na sila eh. Basta maninguha ta nga kita'y makadakop sa kanding. Wish we all the luck. Maugid na. So! Uno! Okay, Anoy! Sunod dali! Sunod dali! Sige mo kung... Ha! Sige! Ito pong kuhan ha! Ito, nagpa-enroll na naman kang dimit, ha? Nagpa-enroll na kang dimit! Dala! Di ko gusto ha, na mabaya kang dimit! Di ko gusto! Hey, wait ka! Wait ka! Hey! Hey, hey, hey! Hikot na! Hikot na! Ako na ng pink tayo. Hindi, ako yung... Ako na ng pink. Ako yung sunod ni Flores o sa glass carving. Ikaw, dali! Ay, sige, katawa. Sige, sa katawa niya. Balik ka, dali! Balik ka, dali! Sinakota na inyong kay Isok, sige mo po, lagi sa libunan. Kanya harang kanding, pakita ninyo. Karungan ko Bata ako! Sukli ko na sa... Sige! Sige! Itaon ng glove! Itaon! Kitay. Itaon na yun! Kitay. Kaya ikaw, ha? Musukol ka, Flor! Oh, nganong di ko kumusukol na niya. Risk nga ginang ilong niya makaigo sa akong dugo. Tanaw na to na inyong sigigalis! Anak Tanaw yun. na to na! Tanaw na to na! Tarong nga kita ha.
Dali! Sige, sige. Tubig sa tay. Asa tong tubig? Dali, tay! Tara tay. Gigi! Uy, animal! Ngano ako may gitauran ni mo! Ikaw mga kabaks. Ikaw! Aron ka malaki! Napa-enroll na ba ng limit? Ha? Sus, kumay. Dali na! Tuma! Inoy yun. Dali, sige. Dali. Dali, kaya biyanay! Ah, bisibo na kayo. Imo ko hagiton ron. Sige. Awang payutang Sige. ka na, wala ka buwan. Exercise! Ahon tani. Tinahon tani inyong Toy, practice. habilidad. Dali na yun! Hagiton ko nimo. Dali. Fight you na! Si. Payutang ka! Ang wala ka! Ano? Gigi! Tatakol ka to! Gigi, go, Flor! Go! Man! One! Two! Three! Lego mo bang tayo? Bantay ka! Nakapit! Pundan! Dali na ito! Tama! Bigyan ka pa ka! Bigyan ka na! Ayun, kay! Bigyan ka na! Bayong ko na! Kaya mo sa David naguwat? Tuwa dito sa kampungag dapit, gahuwat. Unya, imo na itong ipanghimangnuan. O ano tayo problema na? Madali na. Uy, asa mo? Adto na mo? Arman ni problema ha, oy. Sir Marlon ba nagsugo? May pakuha yung bata, ipadangat to. Karon? Oh, ganun ang alas 6, isayo na ako. Ningon ang inahan, nga di dyan mo kuyog ang bata. Kaya nadyo ko na mo kuyog niya sa David. Oh, di man ta mo kuyog ni mo. Pasagdi na lang, anhi magkuyog na mo. Mao ni problema ron. Kaya ginikanan sa bata, musugot na unta nga mukuyog diri na ko ang bata. Apan tungod ninyo, di na alam kuyog ang bata. Mao ni problema ron, kaya ako'y batbatihon og kasaba ni Sir Marlon. Yo, so mo na tuwa na. Ano lang ko ninyo ni? Uy, ilo to yung David para kaistorya sa si Sir Marlon. Isura na to eh. Ay, sarap ito. Para wala na dagang lang nga sa itong agaw. Ingna na lang ng agaw ni mo, nga di gud mo kuyog ni mo si David. Unya, ayaw lang ingna, ganiya na mo ang bata. Kaya ba naman itong ginikanan ni David? Minaan ninyo ang bata? Salamat to eh. Ikaw na yung pangatarungan dito, God, nga, para di na masuko yung mga gaon. Sa lisura ni eh. Unyag may bawaan ni Sir Marlon. Buak niya kung bagol-bagol. Ano may bawaan man? Kumulim mo, day ka. Unyag musulti itong ginikanan sa bata. Nganaan ninyo siya. Sige ha, musugot mi ha. Nya buhian na mo si David, pero karong adlaw ra. Sige ha, sugot mi ha. Pero ugma, amo na sa ng bata ha. O sige, sige. Kaya ako lamitag katarungan para ugma. Ah, sige. Sige. Tara, kuyog na mo kay magpaabot na bang bata dito sa kampungan.